para sa kong vlog. Kikang Portugal, si Marisa Sakin. Mga kaliwat-kaliwat, mga sangay sa mga sanga-sanga. Ay! Ala, oy, narag yun sila. Hello! Gamay pa man mi. Ganiyara mo, em? Salvador! Nara mo ang meat nga bigatin. Pumapatak ang luha ko. Paminsan-minsan akala mo. Namong Sir Tope, Nagdong yung kubat sa nalong. Tungaling ko ito. Inilipot na ang iliminol. Nagkaduol na sa kuha niya, di mo pwede mo inom. Tabang kang imong antineriya. Di pwede. Buisit mo niya. Sige magkano mo na. Bayot mo na kurun. To the cold this night, to the red, To the sun. to Like a bee, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mama, take me home. Country roads, dark gasoline, painted on the sky. There's a taste of moon sky, turning up in my eyes. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home with me. Nasa siya? sa luha.
sa mundo. Oy, listen ka, oy. Nawata kini mo sa ka. Yeah. Ubog! Okay. Yay! Thank you kayo. Dayon si Perlita. Hatag og 1K. Cake pa! Dayon si Cake! Ramil Rupinta. 1-2. Yay! Nun, nag-bring sa akong ipamalit. Dayon si Kuan. Si Loy Lapis. Si Rino Adan. 1-2. Bugas na Yay! Yay! dayon si Ivy. Si Ivy Ayusa. Si Ivy Ayusa, 1K. Yay! May klaro ay! Dayon, si Sir Sopito, nagdala siya og drink. Yay! Then, isa pa man to. Salamat po sa cake. Sagi pang dala-dala. Istorya po tumulang ng hatag hangin. Ay, salamat po kayo sa mga lalaki. Oh, yay! Salamat sa mga bisita. Yay! Oh, salamat sa mga bisita. Din napapas lang natin. Kaon! Nga, mga bisita. Katulang ni hatag ba istorya sa Ay, sa tulas kayo ko natin. Subo ko. Salamat daw sa mga Yay! Kaya lang mo nasinta. Pero, oy, salamat kayo sa mga biko, sa usubayan ng pagkaon, sa mga early. Wala diri sa reunion. Salamat kay Senior Dominguez, ni Ivy Ariusa, ni Ramiro Pinta, si Manolo Lapis. Salamat kay sa inyong piatag nga ka. Sa sakin, tayo sa palitsyon, sa nagdalang biko. Si Emma, thank you kayo Em sa pag-organize ani karon Em. Thank you. Sige na musugan ni karon makuha ni. Magwalang puso ni nga reunion. Kapila na ni nga reunion Em? Kapat? Kapat na. Oh, ikaw pat na nila. Ikaw, kuha na nila pa. Ikaw, board. At Uy, muse na nato! Sa problema na iyong pinapasa. Uba mang naong, oy! Hatid sa'yo ang binisay mo, hindi mo maintindihan. Kaon sa pa. Every morning you bring, every bow you bring, every smile you make, every clear mistake, I'll be watching you. All you make, every step you take, I'll be watching you.
Everything's fine. O, dagang kay mig BH. Oh, grabing BH ba? BH ni na mo, oh, grabe. Dili biya kay kami rin nag-BH ha. Nag-BH ni tanan. Yay! Bye! Manguli namin. Manguli namin. Sige, nagbabay-babay ni sila. Way binabayan. Yay! Manguli namin. Manguli with BH. Thank you, Villa Roberta. Gabihin na good ay. Bye! Thank you for coming and God bless us all busy.
Naabi din sa gawas sa Binya Roberta. Naglibog big asa mi mo sakay ani kay mag-hits raman gud mi. Naglibog big asa ning sakyanana. Mag-uot din mi nara gid anang duha nga among sakyanan ron. Mura kani siguro Mitsubishi. Ay ilang ima tong gamay ba? Kani la ima ni. Si Broly man eh. Mag-hike tayo sa... May yellow bill na diha. Ben. Lagi mi dire, kahulat mi sa mong driver. Among driver hubog na. Ama panigawas. Kaniya ra mi dire. Among driver, oy kayo kay among driver kay principal. Oh, si sa among batch na may principal. Principal sa Oroqueta. Oh, si. Mao among driver ron. Uy, gikan dito na. Namo nga kani gid ay sakyanan. Bye-bye! Diri mi sakay. Diri mi sakay. Si diha na to ikuan aron dili tap mo. Makarga lang di likod. Makarga sulod ta diha. Niwang man ko perminti gyud kong kasakay. Basta niwang. Labi uy. Kanindot, sa kasakay na gyud mig sakyanan ni Principal Christopher Bunyao. Pwede sudlan na sa tulos likod ro pagkakarga ita. Ay, ang last sa likod. Mo na uwi ulahi mo kuan. Okay, mukat-kat na mi sa car. Car namin. Car namin. Car namin na Okay, diri mi sakay. diri Kalami mi. ba, oh? Diri kalami ba oy? Isugad to ti. Isugad to lang. Sa tubangan. Ay asa man ko. Dato to. Are ako sang asa sige. Ko sa i-close na ro makasulod. Diri na pay makasakay. Ay kana tuloy, ikaw na tulo. Tiil paliw ka. Okay, sige. Ngayon ko dito sa Okay. kanan. Wa ka na ko nadala tong kuan ba nang kumong-kumong. Ari dito. Okay. Nenero ko ta. Special kay mig driver oh. Si Principal Christopher Bunyao sa mamuli namin guys. Kaning tapat sa imuha. Mga pasahero, di ara. Ban, sa yung ban. Oh, paano ka? Sa iruan o yahan po. Sa hiruan.